Ang pag-abog ni Jesus sa mga tao didto sa templo. Marcos Kapitulo 11 versikulo 15-19. Pag-abot nila sa Jerusalem, misulod si Jesus sa templo. Giabog niya ang mga tao nga namaligya ug namalit didto sulod sa templo. Gipangtikwang niya ang mga lamisa sa mga nagapang ilas ug kwarta ug ang mga lingkuranan sa mga namaligya ug mga salampati nga ighahalad. Wala siya mutugot ni bisan kinsa nga magdala og mga baligya agi sa hoanan sa templo. Ug gitadloan niya ang mga tawo didto sulod sa templo nga nagaingon, dili ba nga mingon man ang Dios diha sa kasulatan, ang akong balay tawgon nga balay nga alampuanan alang sa tanan nga nasod. Apan gihimo hinuon ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Kadtong gihimo ni Jesus nadungog sa kadagkoan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa kasugoan. Busa nangita sila og pama agi aron patyon siya. Apan nahadlak sila kanya kay nahibulong gayod ang mga tawo sa iyang gipanudlo. Sa pagkakilam-kilam na, nibiya sa syudad si Jesus og ang iyang mga sumusunod.